Nasaksihan ang misteryosong kahayag sa pipila ka residente sa Tagum City sa Davao del Norte ug sa Davao del Sur kaganinang kadlawon. Sumala sa Philippine Space Agency nga kabahin kini sa rocket launch sa nasod China. Dugang detalye sa report ni Argil Relator. Sa social media post sa pipila ka mga residente sa maong syudad, nasiplatan ang maong misteryosong kahayag banda 1:30 kaganinang kadlawon ug milungtad og pipila ka minuto. Wala pay dugang pahayag ang pag-asa kalabot niini. Apan adunay gipagula nga impormasyon ang Philippine Space Agency bahin sa pagpahigayon og rocket launch sa China nga mao ang Long March 3B rocket ug lauman ang mga hulog nga debris nga posibleng makita sa Palawan. Gipalupad matud pa ang rocket sa Xichang Satellite Launch Center sa Liangshanyi Autonomous Prefecture, Sichuan, 1:55 sa hapon, oras sa Pilipinas kagahapon, Disyembre 3. Samtang giklaro sa Civil Aviation Authority of the Philippines, Davao, nga walay nadawat nga impormasyon ang buhatan kalabot sa nasangpit nga aktibidad, ingon man ang mga posibleng epekto niini ilalom sa ilang area of responsibility. Sumala pa ni Weeble Seco, Chief sa Air Traffic Control sa Kaap Davao, ato sa paghihinabi sa GMA Super Radio Davao nga dili sabsakop sa jurisdiksyon sa buhatan ug galing usa kini ka rocket launch. Ako si Argil Relator, 1 Mindanao.